Mahigugmaon og dalampanan nga Dios tagya ikaw og tuburan sa among mga kinabuhi sa makausapan ni ining orasa kami nagahangyo kanimo sa imong pagpakig-uban kanamo sa pagpamalandong sa imong hamiling mga pulong. Hinaot nga ikaw magaabli sa among mga unahuna labi na sa mga kahiglaan, mga kaigsunan nga nagasunod ni ining mga programa. Hinaot nga ikaw magapanalangin kanila, maghatag og kahimsog sa ilang mga panglawas ug maingon man usab sa kahimsog o kalig-on sa ilang pagtuo diha sa among Ginoong Hesukristo. O ginaot nga ang kalinaw o pakigdait among mabatnan hangtod nga amo kining matapos o kining tanan among ginatugyan o baska pasayloan sa among mga sala sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among maluluwas. Amen. Okay, sa atong pagpadayon mga kahiglaan, ang atong isgutanan karon, ang ato ang topic for today mahitungod sa ang kaimportante sa pagka masinulundon. Ato ning isgutan mga kahiglaan tungod Dios nga nagunahon na nga wala na lang sila pagasundon o pagatumanon sa pagpangalagad ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Pero at importante man nga kining pagkamasinulundon mga kahiglaan, importante ni sa kinabuhi sa tao. Gikan pa sa paglalang sa atong unang maginikanan ngadto kay Adan o kay Eva, kung lamang unta sila nagmatinumanon o nagmasinulundon pa lang yun unta sa pulong sa Dios, dili ingon unta nini ang atong kahimtang nga mo'y ato ang nabatunan karon sa atong presente nga panahon. Kung lamang ila palang gituman ang pinakagamay nga mando sa Ginoo, giyon kog gamay mga kahiglaan kay gamay ra to nga butang ang gidili sa Ginoo dito sa tanaman sa Eden. Usa ka butang mga kahiglaan nga dili ni anang panahon na sa ilang pagkaon sa gidinan. Kay lagi ni anang panahon na sa ilang pagkaon sa gidili sa Dios dito sa tanaman sa Eden, wala sila gutuma. Wala sila makinahanglan o pagkaon mga kahiglaan nga tungod kay nakulangan sila o gigutom sila. Lamang ang nahitabo, wala gid nila sunda ang gikinahanglan sa Dios. Ang atong panggabling bersikulo atong makaplagan sa nahunang Samuel kapitulo 15 bersikulo 22. Ang pulong nagakanayon. Og si Samuel miingon, si Jehova may dako bang kalipay sa mga halad nga sinunog ug sa mga halad maingon sa pagtuman sa tingog ni Jehova? Aniya karon ang pagsugot labi pang maayo kaysa halad ug ang pagpamati kaysa tambok sa mga laking karniro. Atong nunduman mga kahiglaan nga kining gipulong o gipamulong gikan sa Dios ngadto kay Samuel o gika kay Samuel ngadto kang Saul, the first king of Israel, usa ka mando mga kahiglaan nga gihatag ngadto sa hari gato kay Saul, unya nahitabo nga ang gimando sa Dios ngadto kay Saul mga kahiglaan pinaagi kay Samuel, mao ang nahimo hinuong hinungdan nga si Samuel mga kahiglaan nakasulti gikan sa Dios ni ining pulonga. Balikon ko ha, og si Samuel miingon, si Jehova may dako bang kalipay sa mga halad nga sinunog og sa mga halad maingon sa pagtuman sa tingog ni Jehova? Aniya karon ang pagsugot labi pang maayo kaysa halad ug ang pagpamati kaysa tambok sa mga laking karniro. Now, sa di pa mo padayon sa istorya, ni ay pipila ka mga bersikulo mga kahiglaan ug mga kaigsunon nga atong makaplagan bilang nga dugang sa atong diskutanan karon. Now, unsa ang gisulti sa balang kasulatan alang ni atong tao nga siya nagmasinugtanon? Kana bang sa tao nga diin kita musugot o ni bisan kinsa nga ato siyang tumanon, unsay gisulti sumala pa sa Roma kapitulo 6 bersikulo 16. Ang pulong nag-ingon, wala ba kamo manghibalo nga kang bisan kinsa magatugyan kamo sa inyong kaugalingon ingon nga mga ulipon nga matinumanon, maulipon kamo ni atong inyong ginatuman. Kung sa sala ngadto sa kamatayon, kung sa pagkamasinulundon ngadto sa pagkamatarong. So, mauni siya mga kahiglaan ang nahimo natong dugukan sa ato ang pagpamalandong sa pulong sa Dios nining higayuna. Nganuman, si bisan kinsa di ay nga maulipon o nagtuman siya sa nagasugo kaniya, siya mahimong masinulundon ug mahimo siyang maulipon ni ana ang duha ka butang ang gisgutan dinhi sa maong bersikulo sa Roma 6 bersikulo 16. Kung mutuman ta ug magpaulipon ta sa sala mga kahiglaan, kung sa sala natural nga musangpot ni sa gitawag og kamatayon. Apan kung sa pagkamasinulundon musangpot ni o musangko sa gitawag og
matarong. Now ang pangutana mao ni, unsa ang saad sa Dios ni atong magmasinugtanon ngadto kaniya? Atong makaplagan sumalapas Isayas kapitulo 1 bersikulo 19. Matod pa, kung kamo mubuot og magmasinugtanon, ang maayo sa yuta inyong pagakanon. Mao ni ang gipamulong sa Dios pinaagi sa manalagna nga mao si Isayas. Nga kung kita day mubuot uni ang magmasinugtanon ta, ang maayo sa yuta mao'y ato ang pagakanon. Now, unsa usab ang ginasulti alang ni atong mga masinupilon? Sumalas Isayas 1 bersikulo 20 o sa Job kapitulo 36 bersikulo 12. Matud pa sa Isayas 1 bersikulo 20, apan kung kamo magdumili og musukol, lamyon kamo pinaagi sa espada, kay ang baba ni Jehova namulong niini. Unsay mahitabo nga kung panalitan dili ta magmasinugtanon sa unsay gipamulong sa Dios? Ang gipamulong nag-ingon, kamo lamyon o pinaagi sa espada, kay ang baba ni Jehova mao'y namulong niini. Sa Job kapitulo 36 bersikulo 12, apan kung sila dili mamati, sila pagalaglagon sa pinuti, o sila mga matay nga walay kaalam. So hilabihan ka peligro mga kahiglaan, mga kaigsunan kini ang mga pulong nga gisulti sa Dios. O kini iyang gisulti nganhi kanato karon, nga kung kita magmasinulondon o magmatinumanon kaniya, ang maayo sa yuta atong pagakanon. Apan kung kita musupol kita, dili kita mo tuo sa unsay gipamulong sa Dios, ang mahitabo nga kita lamyon pinaagi sa espada, o sa bersikulo 12 sa 36 sa Job, pagalaglagon sa pinuti og mga matay nga walay kaalam o walay kahibalo. Now ni ay usa ka simple nga ilustrasyon mga kahiglaan sa usa ka tawo nga gisugo sa Dios mismo o tao sa Dios nga dunay gisugo ang Dios ngadto kaniya. Ato ni makaplagan sa Unang Hari kapitulo 13 mga bersikulo 1 hangtod nas bersikulo 26. Pero anhin na lang ta sa bersikulo 9 magsugod. Matud pa, ingon nga kini mao'y gisugo kanako pinaagi sa pulong ni Jehova, nga nagaingon, dili magkaon ka sa tinapay ni mag-inom sa tubig ni mobalik ka sa dalan nga imong gigikanan. Kining tawhana mga kahiglaan gisugo ni Dios pagpaadto sa usa ka dapit nga diin iyang pag-aatuan. Unya ang yano nga mando ngadto sa Dios kaniya mao nga niatong dapita nga iyang maatuan, dili siya magkaon sa tinapay nga tua dito, ni mag-inom siya sa tubig nga tua dito, unya dili siya mobalik sa dalan nga maoy ang giagian sa pagpaingon niya dito. Bersikulo 10, busa siya misimang sa laing dalan, wala moagi sa dalan nga iyang giagian ngadto sa Betel. So anay tabo, wala siya moagi sa dalan nga iyang gigikanan o iyang giagian primero, apan misimang siya og laing dalan nga sa diin giagian niya ngadto sa Betel. Sa bersikulo 11, karon may nagpuyo nga usa ka tigulang manalagna dito sa Betel, og usa sa iyang mga anak nga lalaki miadto og gisugidlan siya sa tanang nga mga buhat sa tao sa Dios nga nahimo niadtong adlaw sa Betel. Ang mga pulong nga iyang gipamulong sa hari, kini usab gisugilon nila sa ilang amahan. So bantayan nato ni ha, kini ang gisugo sa Dios, tao ni sa Dios. Pero dito sa Betel ni apoy gitawag og tigulang nga manalagna nga iya gihapon ni sa Dios. Karon sa bersikulo 12 nag-ingon, og ang ilang amahan miingon kanila, unsang dalana ang iyang giagian? Karon ang iyang mga anak nakakita sa dalan nga giagian sa tao sa Dios nga miabot gikan sa Huda. Bersikulo 13, og siya miingon sa iyang anak nga lalaki, munturahi ang asno alang kanako, mao nga ilang gimunturahan ang asno alang kaniya, og siya mikabayo. 14, og siya minunot sa tao sa Dios o kikit-an siya nga nagalingkod sa ilalom sa ensina, og siya miingon kaniya, ikaw ba ang tao sa Dios nga may nihagikan sa Huda? Og siya miingon, ako man. So bantayan nato ni mga kahiglaan nga giapas sa taong manalagna katong tigulang, kini ang tao sa Dios nga gikan sa Huda. Unya nagkaistoryahan na gid sila. Bersikulo 15, unya siya miingon kaniya, kumuyog ka kanako o kumaon sa tinapay. Bantayan nato ni mga kahiglaan kay ang pulong sa Dios, dili ka mobalik sa dalan nga imong giagian, dili ka mukaog tinapay ditong dapita sa Betel, o dili kasab mo inom og tubig. Pero kini ang manalagna sa Dios, miimbitar ni ining maong tao sa Dios nga nagaingon,
kumuyog ka kanako o kumaon sa tinapay. Bersikulo 16, og siya miingon, dili mahimo nga ako mobalik uban kanimo, nimo kuyog kanimo, dili ako mukaon sa tinapay, nimo inom sa tubig uban kanimo dinhi niining dapita. Ang balibad ni ining tao sa Dios mga kahiglaan, tama ba o sayop? Kung imong tanawon tama kaayo kay mao man ni ang gisulti sa Dios ngadto kaniya sa maras tanaman sa Eden nga miingon ang Dios ngadto sa babae nga dili kamo magkaon niining kahoy sa pag-ilag sa maayog sa daotan. Unya sa diyang giagda siya sa gimidyom ni Satanas dito sa tanaman sa Eden nga mao ang bitin, miingon man ang bitin nga di ay gidid-an kamo sa pagkaon. O ato na mabasa si Genesis kapitulo 3, 1 nga bersikulo 6. So dinhi usab ingon ini sang pinulungana. Miingon ubay nga nag-ingon ang Dios nga dili kami mukaon. Ang tao sab sa Dios dinhi mga kahiglaan, nag-ingon sab sa gipamulong ni Jehova ngadto kaniya, dili ka magkaon og tinapay ni mag-inom og tubig didto ni magbalik pag-usab sa dalan nga imong giagian. Mao ni ang yanong nga mando sa Dios ngadto niining maong tao sa Dios. Bersikulo 18, og siya miingon kaniya, ako usab usaman ka manalagna ingon kanimo, og usa ka manulunda namulong kanako sa pulong ni Jehova nga nagaingon, dad-a siya pagbalik uban kanimo ngadto sa imong balay aron siya makakaon sa tinapay og makainom sa tubig apan siya nagbaka kaniya. So bantayan nato ni mga kahiglaan, no kining pulong nga gipamulong sa manalagna sa Dios, migamit siya sa pulong ni Jehova og nagsulti usab siya nga dunay manulunda nga misulti ngadto kaniya nga dadon ang tao sa Dios pagbalik ngadto sa balay niining mao manalagna aron mukaon siya og tinapay og moinom og tubig. Pero nag-ingon ang 18 sa last part apan siya nagbaka kaniya. Wala makabantay kining tao sa Dios mga kahiglaan niining gipamulong niining maong tigulang nga manalagna kay gilimbungan lang siya. Bersikulo 19, busa siya mibalik uban kaniya og may kaon og tinapay diha sa iyang balay og miinom og tubig. Unsay gibuhat ining tawhana? Kining tao sa Dios, miuban siya sa manalagna sa Dios nga mao'y nag-imbitar ngadto kaniya pabalik dito sa Betel. Og dito mibalik siya sa dalan nga iyang giagian, ni kaon sa tinapay diha sa iyang balay unya miinom og tubig nga ang pulong sa Dios di magidunta siya mo balik, dili siya mo inom og tubig, dili po siya mo kaon og tinapay. Bersikulo 20, og nahitabo sa nagpauraray sila sa lamisa nga ang pulong ni Jehova midangat sa manalagna nga midala kaniya pag balik. Dinhi makita nato mga kahiglaan nga doon na tingog gikan sa Dios nga misulti ngadto sa manalagna og siya misinggit ngadto sa tao sa Dios nga miabot gikan sa Huda nga nag-ingon. Og siya misinggit ngadto sa tao sa Dios nga miabot gikan sa Huda nga nag-ingon, kini mao ang gipamulong ni Jehova. Ingon nga ikaw nagmasukihon sa baba ni Jehova og wala magbantay sa sugo nga gisugo ni Jehova nga imong Dios kanimo, kung dili mibalik og mikaon sa tinapay og nakainom og tubig diha sa dapit nga iyang gisgutan kanimo, dili ka magkaon og tinapay ni mag-inom og tubig, ang imong lawas dili makasulod sa lubnganan sa imong mga amahan. So grabe mga kahiglaan. So dinhi ang unsay makuha nato nga leksyon dinhi gamay lang nga pagtipas mga kahiglaan sa yano nga gipamulong sa Dios, sa yano nga iyang gisulti, gamay lang nga pagtipas. Ang iya sa Dios mga kahiglaan, ang gikinahanglan niya is 100% nga pagtuman. As well as kang Satanas nga gikinahanglan 99.9 lang nga pagtuman, unya isara ang dili husto ini. Disgrasya gyud mga kahiglaan. Mo'y nahitabo nga ang gipamulong sa manalagna miabot gikan sa Dios nga kining tawhana dili makasulod sa lubnganan sa ihang mga katigulangan. Sa bersikulo 22 na. Bersikulo 23, og nahitabo sa tapos siya makakaon sa tinapay o sa tapos siya makainom sa tubig nga iyang gimonturahan ang asno alang kaniya kung asoyon alang sa manalagna nga gidalan niya pagbalik. Nga mitagbo kaniya sa dalan og gipatay siya og ang iyang lawas nasa libay sa dalan og ang og gipatay siya og ang iyang lawas nasa libay sa dalan og ang asno nagtindog tupad niini, ang leon usab nagtindog tupad sa lawas. So usa ka inutang milagro nga panghitabo mga kahiglaan. Walay laing hilabtan dinhi sa leon kundi katurang gitawag nga tao sa Dios nga wala mutuman
sa kabubuton sa Dios. Gitawag ni siya nagmasukihon sa baba ni Jehova. Og matud pa sa bersikulo 25, og aniya karon ang mga tao na nagpangagi og na nagpakakita sa lawas nga nahasilibay sa dalan og sa leon nga nagtindog tupad sa lawas, og sila nangadto og misugilon ini dito sa syudad diin ang tigulang nga manalagna nagpuyo. Bersikulo 26, og sa pagkadungog sa manalagna nga midala kaniya pagbalik gikan sa dalan, siya miingon, kini mao ang tao sa Dios nga nagmasukihon sa baba ni Jehova. Grabe, no? Pero kinsa ganito'y nagdala niya pagbalik, kinirang gitawag og manalagna nga tigulang mga kahiglaan. So, unsay leksyon atong makuha dinhi? Bantayan nato mga kahiglaan ang pulong sa Dios mao man ang Biblia, no? Kini siya may atong giya nga gibilin sa Dios ngani kanato nga dili unta ta magmasukihon ining pulong sa Dios. Bisan pag unsay posisyon sa mosulti nato dinhi sa atong iglesia o sa ato abaka nga gipasakupan nga relihiyon. Nga unta atong basahon ang Biblia sa ato ang pagbasa kay pulong na sa Dios mga kahiglaan nga iyang gihatag ngani kanato. Kung gamay nga pagtipas nato gikan sa pulong sa Dios unya dili ta mutumba ni ana, gitawag ta og mga masukihon sa baba sa Dios. Mao ni ang giingon sa balaan kasulatan. Laing ilustrasyon ato ni makaplagan sa Lucas 17 bersikulo 32. Genesis kapitulo 19:17 hangtod na sa bersikulo 26. Dini atong makita mga kahiglaan nga si Jesus mismo nag-ingon nga hinumduman mo ang asawa ni Lot. Na unsa man day panghitabo dito sa kadlawan ni Lot, kauban siyang asawa. Genesis kapitulo 19 ta magsugod mga kahiglaan og nag-ingon og nahitabo nga sa gipagawas na sila miingon siya, kung malagiw ka tungod sa imong kinabuhi, dili ka maglingi-lingi sa imong likod, nimuhunong ka ni ining tibuok nga kapatagan. Kung malagiw ka paingon sa bukid aron dili ka masunog. Na ang plano sa Dios nga laglago na niya ang Sodoma Gomora. Pero doon na say mando mga kahiglaan nga angay sabyong sundon. Unsay mando, dili ka maglingi-lingi sa imong likod. Nimuhunong ka ni ining tibok nga kapatagan. Kung malagyo ka paingon sa bukid aron dili ka masunog. Bersikulo 23 mulak daw ta. Ang adlaw misidlak sa ibabaw sa yuta sa pag-abot ni Lot sa Zor. Bersikulo 24, unya gipaulan ni Jehova sa Sodoma ug Gomora ang asufre ug kalayo nga gikan kang Jehova dito sa langit. 25, ug gilaglag niya ang mga syudad ug katong tibuok nga kapatagan, uban ang tanan nga mga pumuluyo ni atong mga syudara ug kadtong na nagtubo sa yuta. Bersikulo 26, apan ang asawa ni Lot nga dito sa ulahi milingi sa likod niya ug nahimo siya nga haligi nga asin. So makita nato dinhi mga kaigsuonan, mga kaiglaan nga nag-ingon si Jesus nga hinunduman mo ang asawa ni Lot. So sa atong pagpangalagad sa Dios mga kahiglaan, kung doon na may mando sa Dios nga mukalagyo ta, mugawas ta, gikan sa pagdaotan, unya muduol ta kang Kristo, ato yung tumano na. Dili ta maglingi-lingi kung unsa man ang kalingawan ni ining kalibutana nga sa diin maoy nahimong babag sa atong pagpangalagad nga to sa Dios. Kining asawa ni Lot mga kahiglaan nganong milingi siya sa Sodoma Gomora kay ang iyang bahandi tuwa dito kay matud pa ni Jesus kung diin gani ang imong bahandi atwa usab ang imong kasing-kasing. Busa ang asawa ni Lot nga nag-ingon si Jesus nga hinumduman mo ang asawa ni Lot, nahimo siyang haligi nga asin. Nakagawas na unta siya gikan sa Sodoma Gomora mga kahiglaan, gikan sa pagsunog inigikan sa Dios. Pero wala siya makalingkawas sa resulta sa iyang pagkamasupilon sa pulong sa Dios nga dili ka maglingi-lingi. So sa ato usab nga kahimtang dili unta ingon ana ang mahitabo. Karon diri ta sa ato ang gihimong ilustrasyon diri kang Samuel mga kahiglaan ngadto na kang Saul. Now unsa ang sugo sa Dios ngadto kang Saul? Gikan na sa nung Samuel kapitulo 1 atong tan-awon mga kahiglaan hangtod na ni siya sa kapitulo bersikulo 9. Unsay yano nga mando sa Dios. Og si Samuel miingon kang Saul, si Jehova nagpaani kanako aron sa pagdihog kanimo aron mahimong hari sa ibabaw sa iyang katawhan, ibabaw sa Israel. Busa karon pamatiya ang tingog sa mga pulong ni Jehova. Mao kini ang giingon ni Jehova bersikulo 2 na ta, sa mga panon akong gitiman-an katong gibuhat ni Amalek sa Israel, kung giunsa niya ang pag-asdang bato kaniya dito sa dalan sa diha nga siya migula gikan sa Ehipto. Bersikulo 3, busa lakaw ug hampaka si Amalek ug hutda paglaglag ang tanan nga anak kanila
ug ayaw sila pagpagawasa, kundi patya ang lalaki o babae, bata o masuso, baka o kamiro, kamilyo o asno. Sa moderno na ito ning pinulungan mga kahiglaan, gitawag isag masakir, walay ibilin apil ang mga mananap, patyon. Ya? Dili lamang ang mga tao ni Amalek, maoy pamatyon nga way ipahigawas kanila, mga lalaki o babae, bata o masuso, way pili, mga baka o kamiro, kamilyo o asno. Now, ang pangutana mga kahiglaan mao kini. Gituman ba ni Saul ang gisugo sa Dios ngadto kaniya? Unsa ang iyang gibuhat? Ni adinhi ang ato ang hatagan ni siya og usa ka lain nga kana ang terminology mga kahiglaan. Kana bang word nga kana ang partial obedience. Maura po ni dito kay Lot sa iyang asawa mismo nga gipahanduman ni Ginoong Hesus nga remembers Lot's wife. Do kay ang asawa ni Lot do na sa gitawag partial obedience. Maura po tong atong ilustrar nga gisulong ba ni Saul ang gitawag Amalikanon? Yes, gisulong niya. Sukad sa habila kung muadto ka sa Sor nga anaa at bang sa Ehipto. Og iyang hidakpan nga buhi si Agag ang hari sa mga Amalekanhon. Og gihurot paglaglag ang tanang katawhan sa sulab sa pinuti. Bersikulo 9. Apan si Saul og ang katawhan nagpagawas kang Agag og ang labing maayo sa mga karniro og sa mga baka og sa mga pinatambok og sa mga nating mga karniro og sa tanan nga maayo og wala bumuot sa paglaglag nga hurot kanila apan ang tasatag sa kabutan nga talamayon og walay pulos ilang gihurot paglaglag. So unsay makuha nato dinhi mga kahiglaan? Si Saul mituman sa sugo sa Dios nga isulong o sulongon niya ang Amalekanhon. Hutdon pagpatay og walay ibilin. Pero dinhi atong nasuta nga di ay iyang hidakpan si Agag, pero si Agag wala niya patya mga kahiglaan. No, wala niya patya si Agag, sumala pa sa bersikulo 9. Unya ang mga karniro nga giingon sa Dios, mga baka nga unta ipapatay gihapon sa Dios. Karon kay ni amay tambok nga mga karniro, mga maayog lawas, ni apoy mga pinatambok nga uban pang mga mananap dito mga kahiglaan. Ilang gibuhi karon sa bersikulo na sa 13. Unsay nihitabo, unsay report ni Saul nga to kay Samuel mga kahiglaan. Na unsang gisulti ni Saul sa dihang nagkakita sila ni Samuel, no? Ingon ini ang gisulti ni Saul ngadto kay Samuel mga kahiglaan. Og si Samuel miadto kang Saul, og si Saul miingon kaniya, binulahan ikaw ni Jehova, ako nakatuman sa sugo ni Jehova. Unsay gisulti ni Saul? Binulahan ikaw ni Jehova, ako nakatuman sa sugo ni Jehova. Kay mituman magid siya kay giadto man niya ang Amalekanhon. Pero wa man niya tuman na tanan gyud nga ako nang gisulti nga gitawag og partial obedience mga kahiglaan kay do na masigibuhi. Bersikulo 14. Sa pag-ingon lang ni Saul nga binulahan ikaw ni Jehova, ako nakatuman sa sugo ni Jehova, ang bersikulo 14 nagtug-an mga kahiglaan nga wala gyud tumana ni Saul ang hingpit nga pagtuman sa tingog sa Dios. Nganuman sa pagsulti ni Saul nga binulahan ikaw ni Jehova, nakatuman ako sa sugo ni Jehova, mitingog dayon ang mga karniro og mga baka nga nagtimaan sa pagkabaka ko ni Saul. Og si Samuel miingon sa bersikulo 14, unsay kahulugan ni ining pagtiyabaw sa mga karniro sa akong mga igdulungog og ang pag-inga sa mga baka nga akong nadungog. Bersikulo 15, og si Saul miingon, ilang gidala sila gikan sa mga Amalekanhon, kay ang katawhan nagpagawa sa labing maayo sa mga karniro o sa mga baka aron sa paghalad kang Jehova nga imong Dios o ang uban gihurot namo paglaglag. So mao ni mga kahiglaan ang pamalibad po ni Saul human siya giimbestigar ni Samuel tungod kay mitistify ang mga baka o mga karniro nga si Saul nagbakak sa iyang gisulti. Nganuman si Saul nag-ingon nakatuman ako sa sugo ni Jehova nga patyon ang tanan unta supposed to be, pero wa man niya patya, nag-inga maning mga baka o mga karniro. Pero unsay pamalibad ni Saul? Gipagawas kini ang gitawag og mga labing maayo sa mga karniro o mga baka aron sa paghalad nga to kang Jehova
nga mao ang Dios ni Samuel matud pas bersikulo 15. Mga kahiglaan, mga kaigsuonan, kung kita may pasultihon ini, ambot og madawat bakha nato ni. Kung ako may pasultihon sa yano nga pagka-istorya, pwede man ako ning dawaton. Kay nganuman, dili man daotan ang purpose ni Saul ngano nga gibuhi kining mga karnero og mga baka. Unsay purpose ni Saul? Paghalad ngadto kang Jehova. Pero nganong gibalibaran man ni siya, mga kahiglaan? Ha? Sa bersikulo 15 kapitulo 15 bersikulo 18, nag-ingon dinhi ang pulong sa Dios, og Jehova nagpadala kanimo sa usa ka panaw og miingon, lakaw og hutda paglaglag ang mga makasasala ang Amalekanhon, ug awaya sila hangtod nga sila mga ut-ot. 19. Ngano man nga ikaw wala motuman sa tingog ni Jehova, kundili midali sa pagkuha sa inagaw og naghimo niadtong daotan sa pagtan-aw ni Jehova. Mga kahiglaan, dili ka pa maliban ning moyunta nga mulapas ko kay aron matuman. Mulapas ko kay aron motuman. Dili na siya pwede, mga kahiglaan. Si Saul milapas aron motuman, mao man ang hitabo ni Saul. Iyang gilapas ang tingog sa Dios, yano nga mando sa Dios nga hutdon pagpatay ang mga tao, lalaki, babae, masuso o mga bata, mga tigulang, apil ang mga hayop. Ang purpose nga wala niya patya to kay iyang ihalad nga to sa Dios. Mao ning giingon nga milapas si Saul aron motuman. Bersikulo 20. Og si Saul miingon kang Samuel, o ako nakatuman sa tingog ni Jehova. Miingon pag siya nga nakatuman gi siya. Og naglakaw sa dalang ni gipaadtuan ni Jehova kanako, og nakadala kang Agag ang hari sa Amalek, og naglaglag paghurot sa mga Amalekanhon. Bersikulo 21, apan ang katawhan ming dala gikan sa inagaw sa mga karniro og baka, ang labaw sa mga linaglag nga butang aron sa paghalad kay Jehova nga imong Dios dito sa Gilgal. So mao ni ang pamalibad ni Saul, mga kaiglaan. So mao ni ang ato ang pangabling bersikulo sa ato karon nga pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mao ni naguluhan ang kaimportante sa pagka masinulundon. Now, unsya ang gisulti sa Dios nga to kang Saul tungod sa iyang pagsupil sa iyang sugo? Bersikulo 22 nga tunas bersikulo 23 sa nahunang Samuel. Og sa Samuel miingon, si Jehova may dako bang kalipay sa mga halad nga sinunog, o sa mga halad maingon sa pagtuman sa tingog ni Jehova? Ani karon matud pa sa Dios, ang pagsugot labi pang maayo kay sa halad, ug ang pagpamati kay sa tambok sa mga laking karnero. So unsay gihatagan dinhi og dako nga pagtagad sa Dios, mga kahiglaan? Kanang pagsupil aron nga mutuman, o kini ang pagsugot gyud sa unsay giingon sa Dios ngadto sa iyahang gisugo. Bersikulo 23, kay ang pagsukol sa mara sa sala sa lumay, ug ang pagkagahi sa kasing-kasing sa mara sa pagdiwata o pag-alagad sa mga Diyos. Tungod kay imong gisalikway ang pulong ni Jehova, siya usab magsalikway kanimo gikan sa pagkahari. So makita nato, mga kahiglaan, nga dili gyud pwede nga kanaang mulapas ta aron mutuman. Ang gikinahanglan sa Dios dinhi ang pagtuman, dili kay ang paglapas. Kay bisan pag unsa kadaghan atong halad, bisan pag unsa kadaghan atong dad-on nga mga amot sa atong simbahan, maila man ta nga kita maoy pinakadako og amot permit nga ligdunay amutan sa mga ikapulo, mga kahiglaan, dagko tinatag mga amot o kay ikapulo nga ihatag. Ang Dios walay kalipay diha niana nga maong mga halad nato nga muadto ta sa simbahan aron nga atong ihatag didto sa ato ang mga treasurer. Nganuman kay base og kanaan ni adto ta, mga kahiglaan, unya dili pod maoy adlaw nga diin gikinahanglan sa Dios nga moadto tag simbahan. Atong bantayan gini, mga kahiglaan, kay dunay usa ka adlaw nga gitagana sa Dios para sa iyang katawhan. Kini ang pagsimba o pagpahulay sa kapito ka adlaw gikan sa tanan natong mga buhat, o kini gimando gini sa Dios, mga kahiglaan, kung moadto kas balaod sa Dios sa napulo ka sugo. Ang adlaw nga ipapahulay gihatagan niya dako nga pagtagad aron nga atong pagasundon. Mabitaw na ingon siya, ginumduman mong ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan ini. Ako lang ang gipahinumdum, mga kahiglaan. Nganuman daghan kanato ang nagsugot sa tao, inay kay sa Dios. Ang mando sa Dios sa ikapito ka adlaw mo iyang gisugo nato. Wa ta manduay sa Dios nga moadto ta sa nunang adlaw sa semana aron sa pagsimba ngadto kaniya. Sa semana
Karon kinsa may nagsulti nato nga sa logo nato ang unang adlaw sa semana. Unya nagdata o mga hala dito ang pangutana, madawat kanas Ginoo? Basig maparehata ining Saul mga kahiglaan nga doon na tayo gitawag og partial obedience. Ang paghatag ikapulo, that is a law. Balaod na mga kahiglaan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawang Israel o ngadto usab sa iyang mga kanakan hangtod karon. Kung mutuman lang ta diha, unya ang ubang balaod ato pong lapason, dili mo sugot ang Dios ana. Now, diin man gipakasama ni Jesucristo ang nagpatalingog sa iyang pulong og nagabuhat kanila. Arita sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 47 hangtod nas 49 o sa Mateo kapitulo 24 hangtod nas bersikulo 27. Ang pulong ni Kristo nag-inguna sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 47. Ang tagsa-tagsa nga moani kanako magapatalingog sa akong mga pulong og magabuhat kanila. Unsay gisulti ni Kristo? Ang tagsa-tagsa nga moanhi kanako o muadto kang Kristo mga kahiglaan, dili kay muadto ra. Nagkinahanglan dinhi nga doon na siya buhaton mao ang pagpatalingog sa pulong ni Kristo. Og dili lamang magpatalingog unya magbuhat usab. Kay dili pwede mga kahiglaan nga igo ratang maminaw unya dili ta mubuhat. Ato na magkaplagan Santiago 1 bersikulo 22 nga kung igo ratang naminaw unya dili ta mubuhat, ato rang gibakakan ang ato ang kaugalingon. Gilimbungan ra nato ang atong kaugalingon. Busa giingon ni Kristo, ang tagsa-tagsa nga moani kanako nga magapatalingog sa akong mga pulong og magabuhat kanila. So, unsay makuha nato dinhi Unang-una mo duol ta nga to kang Kristo, unya magpatalingog sa iyang mga pulong. Balikon ko, dili lamang ta nga mo duol, do na tay patalinghogan nga pulong ni Kristo. Unya dili lamang magpatalingog, unya mubuhat usab sa unsay gisulti ni Kristo. Unsay iyang gingon? Ipakita ko kaninyo kang kinsa siya iga pakasama. Sa unsa siya gipakasama ang tao nga muduol nga to kang Kristo og nagpatalingog sa pulong ni Kristo, unya nagabuhat usab sa iyang gipamulong. Bersikulo 48. Siya sama sa usa ka tawo nga nagtukod og usa ka balay nga mikalot og halalom. Matud pa mga kahiglaan, mikalot og halalom og nagpahamutang og patukuranan ibabaw sa batong bantilis og sa pagbaha sa sapa ang sulog mihampak ni atong balaya og wala makatarog kaniya kay gipasukad sa batong bantilis. Dinhi gipakasama mga kahiglaan ang usa ka tawo nga miduol nga to kang Kristo. Lahi ni nga tawo mga kahiglaan ha, katong tawo nga miduol kang Kristo nga atong pong makaplagas Mateo 19 katong batan-ong dato ba. Miduol to kang Kristo, nangutana siya unsay iyang buhaton aron makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. Si Kristo mga kahiglaan wa mo salikuay sa maong dato nganuman. Nangutana gud siya unsay buhaton aron makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. Miingon siya magtutudlo unsa bay maayo nga akong buhaton aron makabaton ako kinabuhi nga walay katapusan. Si Kristo mitubag mga kahiglaan. Mao ning gipamulong ni Kristo og atong tan-awon kung gipatalinghogan lang ta nis maong batan-ong nga dato. Sigurado tong batan-ong nga dato nga malangit to, pero unsa may gihimo? Miduol siya kang Kristo, nagpatalingog siya sa pulong ni Kristo kay gisultihan man siya. Og nangutana pagigani siya nga miingon mas Kristo, daay usa lamang ka maayo kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang sugo. Miingon pagigani siya nga hai man na ng sugo Sumisulti si Kristo sa pipila ka mga sugo nga tuas na pulo ka sugo. Unya miingon pa siya nga gikan sa ako ang pagkabatan-on, ako na nang gituman. Aso pa nakita nga kining batan-on na mga kahiglaan do nagsipuruhan nga malangit. Mao nag-ingon nga hapit malangit. Kining hapit malangit mga kahiglaan, digi niya siya malangit. May pay mahapit maimpierno kay mura og layo ra gid siya sa impierno sa kay hapit raman. Nganong hapit ni malangit mga kahiglaan kay nagtuman gunis kabubuton sa Ginoo. Pero sa diha nga gisultihan na siya sa iyang gipamulong mao nang giingon dinhi nga magabuhat kanila mga kahiglaan. Miingon si Kristo lakaw unya ipamaligya ang imong kabtangan o ang halin ihatag sa mga kabos. Maong tani ang buhaton ining maong batan-on nga dato kay nag-ingon man si Kristo sa bersikulo 47 og magabuhat kanila. Pero wa ni buhata sa maong batan-on nga dato mga kahiglaan. Pero kining nagpatalinghog
nagmiduol kang Kristo, unya nagabuhat sa unsa gipamulong ni Kristo, gipakasama siya sa usa ka tawo nga nagtukod og usa ka balay nga mikalot og lalom o gipahamutan kinis patukuranan nga batong bantilis nga pag-abot sa baha, pag-abot sa sulog sa baha, mga kahiglan, nga midasmag natong balaya, wa gid ni makatarog kay nganuman napasukad man kini sa batong bantilis. Pero ang tao, mga kahiglan, nga dili gyud mabuhat sa unsa gipamulong sa Dios, mas gipalabi nila ang pagtuman sa kabubuton sa tao. Bersikulo 49, apan siya nga nagapatalinghog og dili magabuhat niini, nakadungog siya pero wala motuman niini, mga kahiglaan. Unsa giingon ni Kristo? May sama siya sa usa ka tawo nga nagtukod sa iyang balay nga walay patukuranan diha sa yuta. Kini giasmagan sa bulog diha napukan, og dako gayud ang pagkagunob ni adtong balaya. Kung atong hunahon-naon, mga kahiglaan, hain magikahilisod ang pagtuman sa kabubuton sa Dios o ang pagsupak sa kabubuton sa Dios. Magpili ra magitaan ni, mga kahiglaan, kay ilustrar man ni Kristo ni, no? Ang usa nagpatalinghog, unya nagabuhat. Ang isa nagapatalinghog pero wala mo buhat. Giilustrar ni sa patukuranan, mga kahiglaan, kung diin siya mapahamutan. Ingon usab ni ana ang ato ang pagtuo. Aritas Mateo kapitulo 7 bersikulo 24 hangtod nas bersikulo 27. Busa bisan kinsa nga magapatalinghog ni ining akong mga pulong og magatuman niini, may sama siya sa usa ka taong butan nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Usa ka ilustrasyon, mga kahiglan, nga sulusama sa Lucas kapitulo 6, pero gidugangan dinhi og taong butan, no? Wa man ni dito sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 47 kining taong butan nya dinian nagpakita kung unsa ning taong butan, mga kahiglaan, nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. 25, og unya mibundak ang ulan og mibulog ang mga baha og mihuros ang mga hangin og mihapak ni adtong balaya, apan kadto wala mapukan kay natukod man ibabaw sa bato. Bersikulo 26, apan bisan kinsa nga magapatalingog ni ining akong mga pulong og dili magatuman niini, may sama siya sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Giun sa gipakisama o giun sa pagpakasama ni Kristo kini ang nagtukod, mga kahiglaan, ni ana ang dito sa balas. Iyan ning gipakasama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Unsa ning klases tao? Nagpartalinghog sa pulong ni Kristo pero wala motuman niini. So mauni siya ka importante, mga kahiglaan, nganong importante man ning pagtuman. Mauni ang atong tema, ang ka-importante sa pagka masinulundon. Importante kay ni, mga kahiglaan, kay usahay ang ato ang pagsunod sa kabubuton sa Dios mahimong mababagan sa atong mga mahal sa kinabuhi. Nganong gisulti nako ni? Kay na ay gisulti ni Kristo, mga kahiglaan, nga ato usang mabasa sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 46 ngadto 50, na unsay giingon dinhi. Og samtang nagsulti pa siya sa katawhan, tan-awa ang iyang inahan og ang iyang mga igsuong lalaki na nagtindog dito sa gawas, buot magigsulti kaniya. Dinhi, mga kahiglaan, dunay mga pisikal nga mga igsuon ni Kristo nga gusto nga makigsulti kang Kristo og uban sab ang iyang inahan. Sa bersikulo 47, og kaniya dihay mitaho nga nag-ingon, ang imong inahan o ang imong mga igsoong lalaki atoa na nagtindog sa gawas, buot makigsulti kanimo. Bantayan nato ni, mga kahiglaan, ha? Dunay pisikal nga mga igsoon ni Kristo, apil ang iyang inahan nga tuas gawas nagtindog nga gusto makigsulti kang Kristo. Bersikulo 48, apan sa tao nga nagtaho kaniya, siya mitubag nga nag-ingon, kinsa ba ang akong inahan o kinsa ba ang akong mga igsoong lalaki? Usa ni kapangutana, mga kahiglaan, nga gihatag ni Kristo niining tao nga nagtaho kaniya nga nag-ingon nga ang imong igsoon Ginoo tuas gawas, apil po ang imong inahan gusto makigsulti kanimo. Unya si Kristo nangutana, kinsa ba ang akong inahan o kinsa ba ang akong mga igsoong lalaki? Bersikulo 49, o gitudlo niya ang iyang kamot ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon siya, tanawa,
ani ara ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Unsay gihimo ni Kristo mga kahiglaan? Iyang gipunting ang iyang kamot ngadto mismo sa iyang mga tinun-an og siya moingon agig tubag sa iyang pangutana, kinsa ang akong inahan o kinsa ba ang akong maigsuong lalaki? Miingon siya, tanawa ani ara ang akong inahan o ang akong mga igsuon. Sa bersikulo 50, kay bisan kinsa nga magabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit, mao kana siya ang akong igsuong lalaki o akong igsuong babae o akong inahan. Mga kahiglaan, mga kaigsunan, ato karong susihon ang matag-usan nato ka mga kasing-kasing. Kita ba sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon, nagsunod ba kita sa unsay gipamulong sa Dios dinhi sa atong kinabuhi? O kung kita nagmatinumanon ba sa kabubuton sa Dios nga matupan ni Kristo nagabuhat sa kabubuton sa amahan nga anaa sa langit? Kay kung ingon niya na mga kahiglaan, kung kita nagmasinulundon sa kabubuton sa Dios, nagabuhat sa iyang kabubuton, kita maoy tinuoray nga mga igsuong lalaki o mga igsuong babae ni Hesukristo. Pero kung wala kita magtumas kabubuton sa Dios, bisan pa og ang ato ang kaliwat, tuas kaliwat sa Israel mga kahiglaan, nahimo tang inunta kaliwatan sa mga anak sa Israel. Si Kristo dili gyud moangkon nato nga kita iyang maigsuon og iyang mga igsuong babae og iyang inahan. Nganuman, dili niya pagaisipon nga iyahang kaparinti mga kahiglaan, kapartidusan, mga relatives, kini ang dili motuman sa kabubuton sa iyang amahan nga atoa sa langit. Ang giangkon lamang ni Kristo mga kahiglaan nga iyang igsuong lalaki, iyang igsuong babae ug iyang inahan, mao katong nagabuhat sa kabubuton sa iyang amahan. Na ang pangutana, kanusa man ta magsugod pagtumas kabubuton sa Dios? Atong nuduman mga kahiglaan sa atong kinabuhi nga Kristohanon, doon na natay partial obedience. Nganong giingon ako partial? To kay muadto maputag simbahan. Pero ang problema lang mga kahiglaan o mga kaigsunan kay balikon ko ang gimando sa Dios nato nga kapahulayan o gikinahanglan sa Dios nga iyang gisugo nga pahinumduman niya, dili man ang ubang adlaw sa simana, kung dili ang ikapitong adlaw man sa simana, mao iyang gipahinumduman. Karon ang pangutana, unsa man ang nabutang sa atong mga kasing-kasing karon? Unya kinsa man po'y nagtudlo nato nga atong sundon kana ang gitawag og unang adlaw sa simana nga atong kapahulayan? Dili ba na direct mga kahiglaan nga pagsupil sa kabubuton sa Dios, pagsupak sa balaod sa Dios? Atong nuduman sa Santiago 2:10 ug 11 mga kahiglaan, ang gipamulong ni Apostol Santiago, kung si James mga kahiglaan sa English, nag-ingon gid siya dito nga si bisan kinsa nga nagabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan nakalapas sa usa niini, nahimo siyang manilapason sa tanan niyang mga kasuguan. So dili supisente mga kahiglaan nga duna tay gituman unya ang uban ato pong gisalikway. Ang gikinahanglan dinhi mga kahiglaan, mao ang pagtuman sa kabubuton sa Dios, tinuoray nga pagtuman, kinasingkasing nga pagtuman aron nga mahimo tang igsuong lalaki, igsuong babae og inahan sa atong Ginoong Hesukristo. Now, unsay ang gisulti alang niatong buot mo sunod kaniya? Kung moadto ta mga kahiglaan sa Mateo 16 bersikulo 24, nag-ingon ang pulong. O sa iyang mga tinun-an misulti si Jesus nga nag-ingon, kung adunay buot mo sunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang cross ug magsunod kanako. Mao ni ang gipamulong ni Kristo. Unsay gisulti? Kung adunay buot mo sunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang cross ug magsunod kanako. Kung atong hisgutan kining cross mga kahiglaan, dili ni cross nga kanaang kahoy nga cross nga atong pasan-pasanon, kundi kanaang tanan nga mga butang nga diin nahimong sagabal sa ato ang pag-alagad nga to sa Dios. Ato nang isipon nga cross. Nganuman, bisan kining atong anak nga masupilon, ang ubang mga amahan, ang ubang mga inahan musulti gid sa anak nga masupilon, mo kining bata magini cross nako. Nganong nahimong cross? To kay dili mo to og mutuman sa kagustuhan sa maginikanan. Kanunay lang musupak
busa nahimong cross. Kaso pa, nahimong babag mga kaiglaan sa ilang pagkinabuhi. Ang ilang anak mismo. Unya doon na po'y asawa, nahimong cross sa bana. Unya doon na po'y bana, nahimong cross sa asawa. Pero kining tanan mga kaiglaan, ato ning pasanon, kay mauni ang giingon ni Kristo, magpasaan siyang cross o magsunod kanako. Kanang tanan nga mga butang, nga sa diin, lisod kayo natong sundon mga kaiglaan, mahimo na siyang cross sa ato ang kinabuhi. Matthew 10, versikulo 37, nag-ingon usab dinhi ang pinulungan ni Kristo. Ang mahigugma sa iyang amahan o inahan, labaw pa kanako, dili takos kanako. O ang mahigugma sa iyang anak nga lalaki o anak nga babae, labaw pa kanako, dili takos kanako. Naunsay but ipasabot ini mga kaiglaan. Kini nagtudlo ni nga kung ang ato ding amahan o ang inahan nga mubabag sa atong pagpangalagad ngadto sa Dios, dili kita mahimong takos ngadto kaniya. Unya kini pong mga ginikanan nga diin mas labaw ang ilang pahigugma ngadto sa ilang anak nga lalaki o anak nga babae, dili takos ngadto kan Kristo. Bot ipasabot mga kaiglaan nga sa atong pagpangalagad sa Dios, himuon nato siyang pinakauna o pinakalabaw sa atong kinabuhi. Dili kay himuon nato siyang sekondary. Kay daghan ang nangalagad karon mga kaiglaan nga gihimong sekondary ang atong Ginoong Hesukristo. Dunay uban nga niya dinis Pilipinas nagpuyo. Muadto og laing nasod mga kaiglaan. Muabroad. Unya pangutanon niya, kumusta man ang imong pagtuo dito day? Maka-establish o dong, maka-establish ka ba sa imong pagtuo dito? Moingon po nga, mo bakasyon sa ako. Unsay buot ining mo bakasyon mga kaiglaan? Unsay buot ipasabot ining mo bakasyon? Nga supa muundang usa sa pagpangalagad tungod sa gitawag og panginabuhi. Usahay mga kaiglaan ang atong panginabuhi mahimo ning mubabag sa atong pagpangalagad ngadto sa Dios. Ha? Di kay usay sagad ni mahitabo. Nganuman, kung doon na kay daghang kaptangan, doon na kay daghang mga butang, dito ko sa Lanao del Norte mga kaiglaan. Sa dito ko, doon na ko'y nakaila dito nga kwartahan. O Lanao del Norte man, del Sur bakani. Dito sa Maranding. Dito mga kaiglaan, gi-Bible studyhan ako ang maong tao, sulod sa tulo ka adlaw. Unya, miingon siya nga, Pastor, kung mualagad ko sa Dios, dako kay kong alkansi. Ingon siya nga, pwede ra ka, na ako'y balay diha, Pastor, gamita na, diha mo magsimbahan. Unya, namapukoy diri nga, nagtrabaho diri ang wa na po magsimbahan og Sabado, gamita tawga siya, unya, dito mo magsimbahan, ako siyang i-full out ini ka Sabado. Sa pag-ikatulo kaadlaw na kong istorya niya mga kaiglaan, gipatapad ko niya si iyahang lamisa. Ang kwarta niya mga kaiglaan ni Mr. Soyko, Diosdado Soyko man ang iyang pangalan, hapit mapuno ang taro sa kwarta. Iyang gipakita nako ang iyang bahandi. Pagkahuman nagbalansi dayon siya mga kaiglaan. Doon na siya tulo ka book jeep nagdagan gikas Iligan paingon katus Kapatagan o Kapatagan to Iligan City. Unya nagbalansi na siya. Doon na siya bikire, doon na siya gitawag og baligyanan sa bisan unsang gikinahanglan sa kusina, mga kitchen utensils og uban pa. Doon na po siya sinisinihan kanato kay uso pa mang Vitamax. Nagtuapad mi og lingkod. Unya doon na pa po siya college nga second year college sa gitawag og pagka pilotos eroplano. Matod pa niya, Pastor, kung pananglitan sa usa ka adlaw, kanang ako ang sakyanan nga siyam ka buok nagdagan gikan sa Kapatagan going to Iligan City og dili na mudagan sa usa ka adlaw, pilay akong alkansi. Tanawara, unya miingon na po siya, kung kanang akong bikire, dili na ko ni i-open sa usa ka adlaw, doon ako'y mga trabahante, pilay akong alkansi. Unya miingon po siya nga kanang ako ang sinisinihan kay Vitamax pa man sa una kay di manggito sinihan, kung panalitan og dili na ko na i-open sa matag gabi, pilay akong alkansi sa gitawag og labi na og Sabado. Nagbalanse siya mga kaiglaan. Unya mihatag din siya og panahon nga matud pa niya, pabuta lang ang tulo ka tuig, mugraduar na ang akong anak na ko moalagad sa Ginoo. Mao na iyang gisulti ni Mr. Diosdado Soyko mga kaiglaan, nga paabuton pa ang tulo ka tuig, usa siya moalagad nga to sa Dios. Pero nag-offer na siya siyang balay dito sa Maranding nga pwede himuong tigumanan ang maong balay niya. Wara siya abtig tulo ka tuig mga kaiglaan gikan natong nagkita ni.
Inay nga tulo ka tuig ang iyang giingon, nagtulo ra ka buwan, namatay si Mr. Diosdado Suico. Mga kahiglaan, mga kaigsuunan. Importante nato nga balikon ko, dili nato isekundary ang Dios sa atong kinabuhi. Mao ning nag-ingon ang balang kasulatan nga higugmaon mo ang Dios labaw sa tanan. Diha sa imong kasing-kasing kalag og salabutan. Walay ikaduha diha mga kahiglaan nga mulabaw sa Dios. Doon na ikaduha nga sugo nga gihatag ang Dios ang paghigugma sa atong isag kiangon, maingon man sa atong kinabuhi. Pero wa nay mulabaw nga pagpangalagad ngadto sa Dios. Pero sagad balikon ko, ang atong gimahal, usahay ang atong bahandi, ang ato ang mga ginikanan, ang ato ang mga igsuon, kay lagi dunay mga amahan o mga inahan nga mupugong sa mga anak sa pagpangalagad ngadto sa Dios. Nga mo yung nga kung alagad man ka diha, ayaw na may isipa nga imong amahan o kahainahan. Doon na po'y mga anak nga lalaki o anak nga babae nga gustong mo alagad ang mga ginikanan, moingon po ang mga anak. Labi nag mga tigulang na. Kay naagian ako ni mga kaiglan dito dapit sa Maragusan. Luoy kaayo ang mga tigulang nga nag-alagad sa Ginoo unta. Nga unta ang mga anak nga diin mauna untay mo support nga to sa mga ginikanan. Ang mga ginikanan mo'y gusto mo alagad nga to sa Dios. Karon kay ang mga anak di na man suportahan sa mga anak. Kung mo alagad mo tay, dili na mo tagaan og pagkaon. Kay ang inyong kinabuhi nagadepende na sa amo ang paghatag sa inyo. Kung malagad mo, dili namin mo support ninyo og mga pagkaon, pastilan mga kahiglaan og mga kaigsunan, dili unta ingon ana ang atong mga pagbati. Pasagdan nato ang atong mga ginikanan, pasagdan nato ang atong mga anak kung gusto sila malagad sa Dios. Kay sila gipanagtawag ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Dili unta nato babagan mga kahiglaan ang gikinahanglan sa Dios ngadto kanila, kay tingali sila may unang gitawag og mosunod ra ka unya. Ingon ni ana ang pamaagi sa Dios mga kahiglaan. Gitawag aron mutuman sa gikinahanglan sa Dios, dili kay gitawag aron nga mulapas kabubuton sa Dios. Aritas Lucas kapitulo 14 bersikulo 26, bersikulo 33. Unsay giingon dinhi? Kung adunay tawo nga muanhi kanako og dili siya magadumot sa iyang kaugalingong amahan og inahan og asawa og mga anak og mga igsong lalaki og mga igsong babae, oo, og bisan sa iyang kaugalingong kinabuhi, dili siya mahimong akog tinun-an. Mga kahiglang gigamit dinhi ang tinulungan ni Kristo o ang gipamulong ni Kristo nga magdumot sa iyang kaugalingong amahan, inahan, asawa, mga anak, lalaki, mga babae, igsuong lalaki, igsuong babae, o bisan mismo sa iyang kaugalingong kinabuhi. Kung dili niya dumtan ang iyang kaugalingong kinabuhi, matud pa ni Kristo, dili siya mahimong akong tinun-an. Bersikulo 33, busa bisan kinsa kaninyo nga dili mobiya sa tanan nga iyang ginahuptan, dili siya mahimong akong tinun-an. Ingon niini mga kahiglaan ang bilis sa atong pagpangalagad ngadto sa Dios. Importante nga kung unsa ang gipamulong ni Kristo, ang gipamulong dinhi mga kahiglaan nga kinahanglan nga magdumuta sa atong mga kaugalingong amahan o inahan. Dili kay ato po silang awayon kay mga Kristohano naman ta. Dili po na ingon niana mga kahiglaan kana bang mas mosulabi ang atong pagbati ngadto kanila inay sa pagpangalagad sa Dios. So kinahanglan dinhi nga inay nga ang Ginoo may atong dumtan, ang ato hinung kaugalingong kinabuhi may atong dumtan, unya moalagad ta ngadto sa Ginoo. Kay si bisan kinsa di ay nga dili mo biya sa tanan nga iyang ginahuptan, kanang balikan ta ang example sa Batanong Dato mga kahiglaan, wa man gyud siya ingnon ta nga nagpasalamat ngadto sa Ginoo sa gisulti sa Ginoo ngadto kaniya. Basahan ko ninyong Mateo kapitulo 19. Wa siya magpasalamat sa pangutana niya mahitungod sa kinabuhi nga walay katapusan. Pag ingon ni Kristo, kung gusto kang mosunod kanako, ibaligya ang tanan nga anak kanimo og ang halin ihatag sa kabos. Kadto pulong to ni Kristo mga kahiglaan nga mahimo na gidunta siyang para langit. Pero mitalikod siya, wa gyud gani magpasalamat ngadto kang Kristo. Unsay gisulti? Wa gyud gisulti. Wa gyud sa mga Lord, salamat kaayo sa imong tubag Lord sa ako ang pangutana. Hinunoa milakaw siya nga nagduko sa iyang kaugalingong ulo mga kahiglaan, kay lagi mas daghan man siya og bahandi nga dili pwede niyang biyaan. Dili siya makabiya sa iyang bahandi. Motong wa gid siya mahimong tinun-an. Pero sa tanan nga mobiya sa mga amahan, mga inahan, mga anak nga lalaki o anak nga babae mga kahiglaan, bisan pa
sa unsay naa kaniya. Ang saad sa Dios niya sa Mateo 19 bersikulo 29, kung panalitan mo biya na ta, biya tagbalay, biya tag isong lalaki, isong babay, amahan o inahan, mga anak o kayutaan. Nag-ingon dinhi, og ang matag usa nga nagbiyag mga balay o mga igsong lalaki o mga igsong babay o amahan o inahan o mga anak o kayutaan tungod sa akong ngalan, magadawat og usa ka gatos kapilo o magapanunod sa kinabuhing dayon. Now, hapit na ta matapos mga kahiglaan ha. Pero ang atong hot number, akong ihatag ninyo kung panalitan doon na mo yung mga pangutana, i-text lang ninyo 580-1755. Balikon ko, ang atong hot number, ang 0909-580-1755. Wala igong oras, ato nang iduko atong mga ulo, o magampo ta. May gugmaon og dalampanan nga Dios tagi ikaw og tuburan sa among mga kinabuhi. Nagapasalamat kami amahan sa mga gutlo, mga minuto nga among napahimuslan sa pagpamalandong sa imong hamiling mga pulong. Hinaot pa nga kadto maghatag ka na mong dugang giya alang sa among pagpangalagad nga mahimo kaming masinulundon sa tanan nimong gikinahanglan alang sa among pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Tabangi o buligi lamang kami labi na sa nagasunod ni inimang programa sa tanan nga anaas balatian og sakit mga kay Ginoo hinaut usab ikaw magaduaw ngadto kanila, maghatag kanila kahumpayan sa ilang panglawas o ginaot pa nga uban kanamo imo kaming usahon sa imong grasyag mga panalangin og kining tanan amo ginatugyan ubas ka pasayloan sa among mga sala sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among maluluwas. Amen. Kining huli nga inyong nabati mao'y timaan nga natapos na usab ang programang Tingog sa Reformasyon alang sa tugang kasayuran. Bisitahi ang atong website sa www.isdarm.org o ang atong Facebook page SDARM Philippines South Union Conference. Hangtod sa sunod natong panag-uban, ang Diyos